Midangup sa Brigada Action Center ang usa ka byuda aron ireklamo ang iyang pag-umangkon nga mitago sa ATM sa nitaliwan nga bana. Padayag sa byuda nga si Geraldine Restauro nga taga-Dakbayan sa Talisay. Gikuhaan siya og katungod isip asawa sa iyang pag-umangkon nga unta legal man siya nga asawa ug buhi pasab siya. Dugang sa byuda nga nakasabot man siya nga mao'y mi-process ang pag-umangkon dihang namatay ang iyang bana. Kay matud pa wala siya sa maong higayon kay dugay na sab sila nga nagbuwag sa iyang bana. Apan wala man hinuon gi-turn over kaniya ang ATM. Bisan ko nasayod nga ana ang iyang presensya isip asawa. Matud pa sa nagpatabang nga byuda atol sa paghinabi sa Brigada Action Center. Adunay mga tiwasunon nga ngay iproseso nunod sa kamatayon sa iyang bana. Lakip na ang madawat nga pensyon sa SSS nga adto unta sa asawa. Apan karon gikabalak-an sa asawa nga siya ang benepisyo apan dili siya makadawat kay ang naggunit sa ATM naaman sa kustudiya sa pag-umangkon. Gikalipay hinuon sa byuda nga nahatagan siya og pagtagad sa Brigada Action Center ug nasayod na siya og unsay sunod nga legal nga proseso nga buhaton. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.